sa akong college years sa seminary. Ang kinabuhi sa mga seminarista, normal lang sa mga nagtubo, mga young adult na mga lalaki. Kay puro lagi mga lalaki, ihapon makapunan ang daghang mga butang. Maayo o dili kayo maayo. Na ay mga seminarista nga yaga-yagaon, na ay mga bully kaayo, no? Na ay hilumon, na ay sabaan, ano. Una apo'y mga kauban sa seminaryo, pipila na gyud ko dinoon na sila, nga kanang matawag nato nga mga payos kaayo, no? Una kasagaran sila, ma-assign na sila sa in charge sa liturgy, in charge sa basta anything related sa pagsimba. Nya katong mga yaga-yagaon, dito rin i-assign sa ubang mga responsibilidad. Unya, karikol ko, dunay in our time like tulo nga kanang di pa po ingon nga suod sila. Pero almost they belong to the same batch. Kining sila nga kauban namo mga seminarista. Consistent gyud ang ilahang pagka matawag na pud nato sila bisan pa sa ilahang bata pa nga pangidaron, contemporaries na mo at the time, college good, kaya may edad ana, bata pa gyud kayo. Pero maingon nato nga naagi pagkapayos. Sayo sayo kaayo diya sa chapel, nya na sila personal prayer time ngun ana. Pero ngun ana nga mga personality sa seminary, ang reaction sa kadaghanan nga mga seminarista is bugal-bugalan. Grabe yung bugal-bugal ana. Bully, nya usahay ma-object of kanang joke sa seminary ngun ana, no? Mura bitaw og kanang mura bitaw expression bitaw kini ako ara puning pamalandong my personal take na bitaw mutan-aw ta og balaan nga tawo unya kay sa atong pagpaningkamot nga mahimong balaan dili man sama niya pero mabalaan lang di man gyud siya ingon nga ma-model siya pero sa atong pagpaningkamot pakyas ba daghang kapakyasan ug tungod niini unconsciously, no? Narasaluyo sa ato ang consciousness, mura ba og di na hinuon paganahan. Even with the mere presence, pakita lang ta niya ng tawhana. Kay tungod lagi nga sa atong pagpaningkamot nga mahimong balaan, di gyud makaya siya na ana diha anang butanga. Unya, kana unconsciously lang di mo na we are not even aware of that. Muna nga sa ato ang pag when we relate to that person, mura og kanang mura tag dunatay mga pagduha-duha. Mura tag managana. Managana is the term. Managana ta, mura tag mukinto. Mura tag mukinto. Unya, usahay kay awkward man kaayo, munang iagi na lang nato og binuang, komedya, nanana, uli, nanana. Mga igsuon, sa atong unang pagbasa karon, nadungog nato ang bahin sa basahon sa kinaadman, the Book of Wisdom, na naghisgot mahitungod sa unsa ang tan-aw sa mga dautan, sa mga tawo nga matarong. Naglaraw sila og dautan. Siyempre, dautan nagudaan ang iyang hunahunan. Naglaraw sila dautan, nagplano sila sa kalaglagan sa matarong nga tawo. Nanuman, sa may problema nga, wala mong tanan ng hilabot nila. Murag, sa simple lang kaayo nga rason, gisulti diri sa basahon sa kinaadman, murag ang single, usa ka hinungdan, nga nung we try to repel the holiness of the person. Ingon sila, lisod na alang kanato
Bisan ang pagtanaw lamang kaniya. No? You see that? Again, muna yung ako gaganina, no? Unconsciously, you are not aware. Pero di ay nasuko ta kay siguro pag paningkamot nato, no? Dili gyud makaya siya naana anang butangan. Ingon siya, kay lahi man sa uban ang iyang kinabuhi ug lain ang iyang mga dalan. Because she is different. Lahi ang iyang kinabuhi, lahi ang iyang dalan. In other words, sukwahi siya. Now, this is evil, no? Dautan ni nga tawo nagstorya. Lahi man po siguro yun, no? You know, maybe we could not really identify ourselves with sa nagsulti ni ining bahina sa basahon sa dautan. Pero I think with a grain of truth, no? A grain of truth, gamay lang na bahin sa kamatuoran, makarealize yun ta na yes, she, this person, this holy person, is quite different from me, from us, from most of us. Mauna, inundan nga, we try to repel a person. On the one hand, kung atong tanawon, ang iyahalang pagkabalaan bitaw, tanaw sa dautan, mura na og kanang pining threat sa iyahang kinabuhi. Mahadlok na siya. Mura naghulga sa iyang kinabuhi. And every day, sa pagkakita niya sa matarong na nagbuhat og maayo, right before his eyes, mura naggihukman na siya. Mura there is already the judgment against, no, batok sa batasan, batok sa pagkatao sa dautan. So, mura baog ang kining matarong nga tao na gilaraw o giplanuhan nga ilahang laglagon sa dautan, mura na og sukdanan, measurement sa matarong nga kinabuhi. Muna ang dautan, masuko gyud kay tan-aw niya, gihukman na siya diha dayo. Well, kung atong tan-awon, murag doon na may mixed feelings nato o sa dautan may bahin sa matarong. Kay lagi doon naman gyud tay kanang spark of holiness in us. Kay binuhat gyud sa Ginoo. Mao na nga kung tan-aw nato ang ilang kinabuhi, in a way, sa tinuod lang, we are attracted. Ganahan ta. We want to be like them. We appreciate kung unsa sila kabalaan. Pero mao lang, sahay, di tungod lagi kay di nato makaya ang ang himong sama nila na balaan. We try to repel them. Kay una sa tanan, ang sakit na kamatuoran, to be like the holy man, to be holy, requires a dying of a part of us. That we have to shed something that is part of us that blocks our way to become holy. Dunay naay part, naay bahin sa atong kinabuhi nga angay natong i-give up, angay nato nga mamatay, no? Niining atong gusto sa kinabuhi aron nga atong madawat ang kinabuhi na balaan. And that is what makes the effort difficult. Mga igsuon, kining bahina sa basahon sa kinaadman na i-appeal karon sa ato ang pagbasa tungod kay kini naghulagway sa pagpasakit ni Kristo, the passion of Christ, no? Klaro kaayo ang laraw sa mga religious authorities, mga Pariseo, mga kadagkuan sa lungsod, batok sa atong Ginoo. Naglaraw sila. Kay siya maayo kaayo. Giayo niya ang mga masakiton, nakig-uban siya sa mga makasasala, dagduhang mga maayong butang nga ang tanaw nila unsa man ning tawhanan ni.
Kami noon nga relihiyoso. No? Wala naman ang pansin sa tao, dili naman kami ang sikat. Siya naman. Siya naman karon ang gitanaw sa mga tao na maayo. Tungod na naglaraw sila sa kalaglagan ni Kristo. Ang mga igsuon, nindot kayo nga kining panahon sa nabilin nga mga adlaw, una mahuman ang Kwaresma, sa ako ang kwenta-kwenta, murag siyam na lang man kaadlaw siguro. No? Doon na lang yun. Then we enter into Palm Sunday. Palm Sunday being the last day of Lent, no? Kwaresma, and then the Holy Week. Nindot kayo atong pangayon sa Ginoo. Grasya na makita nato ang iyang kabalaan. Kung nga sa atong pagpaningkamot, mamahimo kita nasama kaniya. Amen. Mga igsuon sa atong paglawig sa kinabuhi,